Shout out to all, sige pa bet right there. M13 Harry Records, what a place. Welcome to Mobile Legends. Hi, hi, bet. Hi bet. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Mo. Hi, hi, bet. Hi bet. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Mo. Hi bet, bit ako bi. Maka-heart yung selfie sa FB. Diyosa kay ka-promise na apay ko tisamis. Limuhang beauty miss, makadabis. Makaluko, makatutok, labi na kong mag-uok. Miun kayo ka, makatindog yun isok. Joke, makapa-stalk, makapatambay sa timeline. Bet, pwede ba sa imuha magpapansay? Di ka tingalahan nga sa Facebook ka famous. Kay ma-picture, ma-personal, you a gorgeous. Walay atik, bisag no filter, no edit. Makabali, ug-liog, timong kagwapa. Bet, Bet. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Hi, hi, bet. Hi bet. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Mo. Hi, hi, bet. Hi bet. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Mo. Gabi Jude, di si Bet, maka-break leeg. Di Jude, di siya basta-basta, pretty much this tag. Pretty much this girl, that's why daganan nagbukod. Mahilong mamuntapok pag muagi ka sa mong tungod. Ang mata kay magsunod, basta ikaw ang mulabay. Matulala, big maglaway, inana ka kagwapaday. Ay, ulame, labi na og mag-short gamay. Wow, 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 ay, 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 salado, kalamay. Ang panagway, ni mo kay makapandol. Kinsa may di kalingi kay idol. Diyosa na may joga pa, gifted si Bet. May Coca-Cola body pa na makatug shit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Hi, hi, bet. Hi bet. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Mo. Hi, hi, bet. Hi bet. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Mo. Hi, hi, bet. Hi bet. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Mo. Hi, hi, bet. Hi bet. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Mo. Your team destroyed a turret. You have Shout out to all, sige pa bet right there. M13 Harry Records, what a place. you have slain an enemy. Request backup. Hi, hi, Hi bet. bet. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Mo. Hi, hi, bet. Hi bet. Bit-bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Mo. Hi bet, bit ako bi. Maka-heart yung selfie sa FB. Diyosa kay ka-promise na apay ko tisamis. Limuhang beauty miss, makadabis. Makaluko, makatutok, labi na kong mag-uok. Miun kayo ka, makatindog yun isok. Joke, makapa-stalk, makapatambay sa timeline. Bet, pwede ba sa imuha magpapansay? Di ka tingalahan nga sa Facebook ka famous. Kay ma-picture, ma-personal, you a gorgeous. Walay atik, bisag no filter, no edit. Makabali, ug-liog, timong kagwapa. Bet. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit.
sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Hay bet. Hi bet. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Gabi Jude, di si Bet, maka-break leeg. Di Jude di siya basta-basta, pretty much this tag. Pretty much this girl, that's why daganan nagbukod. Mahilong mamuntapok pag muagi ka sa mong tungod. Ang mata kay magsunod, basta ikaw ang mulabay. Matulala, big maglaway, inana ka kagwapaday. Ay, ulami, labi na og mag-short gamay. Wow, ay, salado, kalamay. Ang panagway, ni mo kay makapandol. Kinsa may di kalingi kay idol. Diyosa na may joga pa, gifted si Bet. May Coca-Cola body pa na makatug shit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Hay bet. Hi bet. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Hay bet. Hi bet. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Hay Hi bet. bet. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Hay bet. Hi bet. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Shout out to all sige pa bet right there. M. Tressa, Harry Records, what a place. Hay bet. Hi bet. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Hay bet. Hi bet. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Hi bet. Bit ako bi. Maka heart in selfie sa FB. Diyosa kay ka-promise na apay ko ti samis. Simuhang beauty miss. Makatabis. Makaluko makatutok. Labi na og magbuok. Miun kayo ka makatindog junjun isok. Joke makapa-stalk makapatambay sa timeline. Bet pwede ba sa imuha magpapansign? Di ka tingalahan nga sa Facebook ka famous. Kay ma-picture ma-personal you a gorgeous. Walay atik bisag no filter no edit. Makabali ug liog imong kagwapa bet. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Hay bet. Hi bet. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Hay bet. Hi bet. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Gabi Jude, di si Bet, maka-break leeg. Di Jude di siya basta-basta, pretty much this tag. Pretty much this girl, that's why daganan nagbukod. Mahilong mamuntapok pag muagi ka sa mong tungod. Ang mata kay magsunod, basta ikaw ang mulabay. Matulala, big maglaway, inana ka kagwapaday. Ay, ulami, labi na og mag-short gamay. Wow, ay, salado, kalamay. Ang panagway, ni mo kay makapandol. Kinsa may di kalingi kay idol. Diyosa na may joga pa, gifted si Bet. May Coca-Cola body pa na makatug shit.